You are listening to DYLR Lungsuranon Radio Philippines, your station of choice. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Good morning mga kalungsuranon. Ang atong oras karon, alas 10 na ang takna sa kabuntagon. Aduna kabay gitipig ang mga huna-huna o kaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini ang atong tulumanon. Panginlabot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyamot. Adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkaabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa ka kita'y papel nga gidanin dakong drama sa pakigbisog alang sa atong tingos bawa. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga musalmot og manginlabot, busa tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga isyong gilantungian. Tungod niini, namugna kini ngatong tulumanon. Panginlabot, pamasin nga mahimo kining imbudo o sandayong nga atong kapadagay-dayan sa atong panahon mo guna-una aron ang yang hinay apan kanunay nga tinuo hibatian ug makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Higala, kumusta ug maayong buntag? Adlaw nga Martes, ika-20 na nining buwan sa Pebrero. Kumusta? Kumusta ang tanan nato mga kaigsuonan nga nagsulod dinhi nga atong tulumanon? O kumusta usab ang atong mga lideres sa nagkalain-laing area dinhi sa Rehiyon 8, sa 4 distrito ug ingon man dinhi sa atong pinanggang dakbayan sa Ormoc. Hinaot nga ang sa ako nang gipanghinaot sa nagaging mga Sibya nato nga unta kadtong mga may mga saad nga ilang buhaton sa ilang barangay nga maugali rason nga ang ilang taga-barangay misalig ug mo'y mibutar kanila manghinaot nga ilang tumanon ang ilang saad. Ug wa pa manggali sila magkasugod na anay ilang ikapakita nga mga plano nga lagi ilang yung buhaton. Magkanindot niya na kay musugutag sa dili, Pebrero na, Marso, Abril, asang kusuga sa adlaw nga bidagan nga labay. Gani ang uban matud pa nagsugod-sugod nagali kuno kana bang o istorya nga di pa man tingali sila makasugod kuno sila o di man tingali makahuban gyud sa ilang giplano nga mga proyekto tungod lagi kay kahagipot sa panahon ispoko by the imbis tulo ka tuig duha ra mag katuig ang ila karon mao nga way kasiguruan nga mahuman sa ato pa mga namarayag nagali ang uban mao nga manghinauta nga ato tabangan sab kining mga kapipila nato ka mga igsuon nga mga pinili sa lungsod. Mga pinili ninyo diha sa barangay nga atong tabangan dili kay pasagdan la nato no atong tabangan ug unsay atong matampo aron nga mubarog yun ang project diha sa inyong barangay. Usahay god ang sa atong nakita pagkakaron mura man og wa kaayoy mga project sa mga barangay. Gawas na anang beautification ug unsa pa karon diha. Wa man na kay kadaghanan sa mga dagko nga project pagkakaron mura mag kanang dili kaayo mapahimuslan sa mga yanaw natong kaigsuonan. Lahi magudang mga project nga pinangayo nila sa barangay para sa barangay kay magapahimos niya na ang mga taga-barangay man, no? Mao nay diferensya. Nahala balikon ko good morning mangumusta sabta sa atong mga kaigsuonan sa nagkalain-laing dapit nining atong nasod Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao
apil na gali nga atong gipanginaot nga ang atong mga igsoon, kahigalaan, kaperentihan, anak o uban pa nga mga duol sa atong kasing-kasing nga tuwa sa gawas sa nasod, anaa sad unta sa maayong panglawas og kuan pa inunta naning kurog yun, naning kamot yun nga magmalampuson sila sa ilang tinguha dito sa gawas ug unya ang tuyo sa tumong nga makatabang sila sa ilang mga kaigsuonan nga niya nahabilin sa Pilipinas ug manghinauta nga sa akong hinuong tan-aw ang mga kaigsuonan natong Pilipino nga tuwas gawas ug dili lang malimot pag-ampo sa atong makagagahom magmalampuson gyud kay tuaman kanila ang kakugi kay tua gali tas gawas kung kugihan magyuta kay nahanlok basantang mawad-an tag trabaho mao nga usa kana sa mga hiyas nga naa sa mga kaigsuonan tag Pilipino nga mga trabahador nga nakita sa mga tag-iya, sa mga kapitalista, sa mga negosyante dito sa gawas. Mao magali nga daghan ang mga nasod pagkakaron nga mipadangat nga sa ilang tinguha nga muhayr og mga Pilipino nga work, ang mga trabahador. Og unya nagpasabot na sa Department of Labor. Ang Department of Labor pahinumdum sab og nagpahibaw sab nga mas maayo tingali nga mag-andam-andam kining uban kay murag ubay-ubay kini ka pipila kini ka mga dagkong nasod nga nagtinguha gyud nga muhayr og mga Pilipino nga trabahador. Ispuko mo na. Ug unya ug adto gud lang isgawas dako-dako man gyud ang ilang madawat. Ug unya dako-dako sad ang kahigayonan nga makatabang pag-ayo nga mahuman ang ilang mga proyekto dinhi sa ato. Ug unya makagasto sab sa mga paginahanglanon labi na gyud sa ilang mga kabataan nga nagtuon. Okay, nahala. Magsugod na yung ta. Og di ay mangumusta usa ta sa atong pipila ka mga kahigalaan nga dugay-dugay na sab nato nga wa masangpit no. Akong pangumusta na sab sila si Clint Jaime ug ang iyang maanyag nga message no. Usa sa mga lampusong negosyante dinhi sa atong syudad. Silang ato sa mga higala nga matag karon og unya atong nahibaw-an nga nagbiyo sa diay nining atong tulumanon. Sila si Moncheng og si Mrs. Kapahi, sila si Engineer Bobby og Mrs. Manawataw og si kanhi Kapitan Cesar Sakay. Idaot nga naa kamo karon sa maayong panglawas. Buusab nay among iampo saba nga maghangyo sad mi nga tabangi mi. Tabangi sad mi ampo nga makasigita nining atong tulumanon kay usahay sakit na gali kayong tuhod. Hashtag lisura gidining. Kining giingon lagi nga muduaw na gali si Mr. Yuma, Mr. Rayuma o si Mr. Arthritis. Hasta usahay lisura pagsagang. Ang kabuang mahurot nato ang depensa. Og hala, maayo tingali nga og di ay mangumusta pa sabta sa pipila nato ka mga higala nga dugay-dugay na sa mga wa gyud nato masangpit. Sila si Lynn de los Reyes, sila si Carmen Diaz, sinaot ka naminaw sila pagkakaron. Si Joy Vincent Mutel, si Ronnie o si Elberoa, hinaot nga naasad mo sa bayong panglawas. Si Ruby Espina o ang iyang gwapo nga misis, no? Misis, nga iyang gwapo nga mister. Nabaliman. Pulos kuno sila. Si Ruby maanyag sab ni gwapo sa si Mr. Espina. O one, mangumusta sab ko ni kanhi Mayor Biboy Codilla o si iyang misis si Jengjeng, si Jik o si Junjun siya. O ang atong higala nga kapitan kaniadto diha sa Mariin, si Edith Mantos. Kumusta? Si Al Alberca o ang iyang misis kumusta mo, Al? Hinaot nga anaasad mo sa maayong panglawas. Okay, kana lang usa ang atong mga pangumusta. Bang hiugma o di ba sa dayon natong panamilit o niya inig kahuban, inig atong tulumanon, ato na sa sangpiton king pipila nato ka mga higala. Okay, magsugod ta dayon nining atong pinagsip sa mga balita nga mo'y atong
isugod nining atong tulumanon matag buntag. Ang una natong napunitan nga balita, hisigpatan kagahapon, mao kadtong huhungihong nga tungod lagi tingali niining panagbigni niining Kongreso ug Senado, matud pa doon ako na tinguha nga dunay tinguha nga kudita ikudita si Senate President Meg Subiri nga sa ato pa plano nga alisdan pulihan pagka-presidente sa Senado si Meg Subiri. Pero matud pa ni Senador Joel Villanueva nga ang gibalita kunong kudita sa Senado murag paglubog lang, panggugulo lang kuno, murag pagsamok-samok lang dan makita pa na nato ay salakton ka pagkasulti kanagon pagkapango, pagka-speaker, pagka-senate president, mag-agad man sa pagsalig o pagtuo sa mga membro sa speaker, pagka-speaker, sa pagsalig sa mga kongresista diha sa Kongreso, sa mga sa Senado sad ang mag-agad na ang ilang manaan na sa ilang posisyon, makasigi sila sa posisyon sa pagka-presidente sa pagka-senate president o ang mga kadaghanan sa mga senador pabor og uyon o gusto pa nga siya bulingkod. Sa mga kadaghanan sa mga kongresista gusto pa dan magpabilin ang speaker sa iya pwesto. Pero kung mawad-an nagaling pagsalig dan nagtuo ko nga mauna na ang base unya nga dunay kanang giingon nga kudita. Pero kanang gi-report nga murag alisda na kay Cebu sa balita kagabi si Senate President Meg Subiri mo umang gihapoy pangu sa Senado. Sa ato pa tinuod kining giingon ni Senador Joel Villanueva nga murag pagsamok-samok lang, panggugulo lang kuno kining giingon lagi nga dunay kudita sa Senado. Sa Senado. Ug unya sunod nga napunitan natong balita mao kining naalarma ang National Security Council, ang NSA, ang National Security Council, NSC, nga niining gibalita lagi nga mga mangingisda nga mga Chinese migamit kuno og cyanide sa Baho di Masinloc, di anang area nga sakop sa exclusive economic zone sa Pilipinas. Nga sa ato pa og mogamit tagali og cyanide murag ang tuyo og tinguha nga daoton ang maong area. Pero wa pasad lagi kunoy kamatuoran baton pa. Murag istorya lang na, no? Muna nga manghinaota kay nang himakak niini ang Chinese embassy nga niya sa Pilipinas nga dili tinuod mura kuno pagbutang-butang lang kana then manghinaota nga masitol na ug unya ato sang hangyoon nga dili kanang pasangi lang maayo ang buhaton kay ug magpasangin lanay god ang mahitabo magkagubot man hinoon mo dako man ang dili pa nagsabot niining atong duha ka nasod. Manghinaot gyud ta nga moabot ang higayon nga kining tanan nga problema nga giatubang nato sa West Philippine Sea kapangitaan gyud og sulbad o unya ang kasulbaran ni ana maura gyud og magkasabot ang ato mga dagko nga mga leader, si ang presidente sa China ug ang ato sang presidente dinhi sa Pilipinas, si Bongbong Marcos, no? Manghinaot ta og mo nay atok iampo kay pastilan kamakaduluoy sa ato mga mananagat ug maumanggali na sigihon sila gukod, sigihon sila babag-babag na ay mga floating barriers kuno gipanaod ug gani di sibo sa balita karong buntag atong nadawat kadto kuno gipamutang nga mga floating barriers kanang mga gipanutaw nga ambot ug unsa ka kana nga mga floating barriers pagbabag-babag sa mga agianan sa atong mga ngisda nga musuod ngadto sa Baho di Masinloc.
Pero giingon mga matod pa sa Philippine Coast Guard nga murag gipanangtang naman manghina-uta. O kunya ang nagpabili na lang nga wa pay klaro nga kuwang yun, kabatuuran o tinuoray bang balita nga ni gamit og cyanide ang mga Chinese diha sa Baho de Masinloc. Pastilan paita og mao na magali na siguro man gyud nga hinunta magkalisod yun ang atong mga mangingisda ug wa nay makuha diha sa Baho de Masinloc. Okay. Sunod nga atong blinagsip sa balita nga atong nadawat karon buntaga mao kining ang legislated wage increase sa ato pa kadtong gipanday nga balaod sa Senado nga mag-increase og usa ka gatos pinaagi sa legislated lagi kanang ilara gipabalaod sa Senado lusot na kuno sa third and final reading. Third and final reading. Sa ato pa dako na kaayong posibilidad, klaro na ang posibilidad as far as the Senate is concerned, nga lusot na ang 100. Karon ang pangutana. Kay sa kagahapon nga balita nga atong nadawat, kung ang atong gisgutan, ang mga kongresista mura magdili pabor niini. Ang mga kongresista doon na may paghilig o pagpabor sa mga negosyante. Nga lagi may dumili kay baton pa perting lisura sa ilang sitwasyon ug mahitabo mangani nga mahinayon kining wage increase. O gunya kagahapon naghisgot kita mahitugod di adtong sa nga ining pamahayag nga giluwatan sa presidente sa Cebu Chamber of Commerce. Ug unya ato ra gud ning tukion pagbalik do pag-ayok kay duna kunoy nahibong sila sila ngano nga kalit lang kuno nga ang Senado bipalusot og legislated wage increase nga unta do naman kunoy gimugna sa atong kagamhanan nga gitawag og kanabang gitawag og regional tripartite board nga muuuntay mo ag-ag mauuntay adto dito ipadangat kadtong tanan nga mga tinguha pag-increase og dito adto sa dito desidehe og pila gyud ang kantidad nga ang iyang ihatag. Ug unya ako ning ako ning nahuna-unaan na ipresentar og maayo karong buntag do. Kay matud pa ni Charles Kenneth Ko. Kini si Charles Kenneth Ko mao ang presidente sa Cebu Chamber of Commerce and Cebu Chamber of Commerce and Industry. Matud pa niya unprecedented gayud kini kuno. Unsay buot niya ng unprecedented ka murabag dili katuhuan og maupat tingali kini mahitabo. Matud pa niya wa magyud kuno mahitabo kaniadto nga ang Senado mo'y mimando sa wage increase. Balikon ko ha. Matud pa ni Charles Kenneth Ko, presidente sa Cebu Chamber of Commerce and Industries. Unprecedented gayud di siya nga gihimo sa Senado. Wa magyud kuno mahitabo before, wa gyud kuno mahitabo kaniadto nga ang Senado mo'y mimando sa wage increase. Kay baton pa ni Mr. Ko, Charles Ko, kay ang wage increase, baton pa niya, ang desisyon sa wage increase, adto magayod magagikan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board, RTWPB, nga giestablisar sa atong kagamhanan nga mao'y mangita og paagi, pag-evaluate, pagtuon sa makatarunganon, sa just makatarunganon nga increase nga ihatag kung aduna man gani kuno matag tuig. Palikon ko ha, aron gyud nga maklaro. Matud ba kay ang karon pagyud kuno ang unprecedented lagi ngano nga ang Senado mo'y himo karon og lakang paghimo og sa wage increase. Kay matud pa ni Mr. Ko, Charles Ko,
ang desisyon unta kuno ni ining wage increase adto man magagikan anha man magagikan sa Regional Tripartite Wage and Productivity Board nga gi-establishar sa atong kagamhanan nga maoy mangita og paagi what ba pag-evaluate pagtuon sa just pagtuon sa makatarungadon nga increase nga ihatag ug aduna man kuno matag tuig. Ang RTWB gisak ang Regional Tripartite Wage Board gisakpan tanawa lang ang kini di ay board nga mao kuno untay mo desisyon sa wage increase. Matod pa gisakpan kuno kini gisakpan og duha ka labor representative. Sa ato pa ang Regional Tripartite Wage Board dunay mga membro duha niini gikan sa labor, duha ka representative sa labor, duha sa private sector representative ug laing duha gikan sa kagamhanan, gikan sa National Economic and Development Authority ug sa Department of Trade and Industry. Kini sila kuno nga mga membro nga gihisgutan nga sakop nga mga membro sa Regional Tripartite Wage Board, mga dili kuno ni pro management, dili ni pabor sa management o ngari sa business, no? Dili dili pro business or pro management o sa kay ni amay representative sa labor na representative sa private sector o unya duha gikan sa kagamhanan gikan sa National Economic Development Authority o sa Department of Trade and Industry. Kung istoryahan ko no, ang 100 daily wage matod pa ni Mr. Ko, ang presidente sa Cebu Chamber of Commerce, i-considerar usab ko no niya kay dili malang kay ang sweldo gid ay sad ang atubangon sa mga kompanya, mga pribadong kompanya. Kay matod pa ni Mr. Ko, kung istoryahan ko no, ang 100 daily wage increase, i-considerar usab ko no, kung istoryahan man ko no, ang 100 daily wage increase, i-considerar sa usab ko no, ang overtime, ang holiday pay, ang 13-month bonus, ug ubang benepisyo, apil na ang pag-ibig o social security. Sa ato pa mao kanay pamahayag nga giluwatan sa presidente sa Cebu Chamber of Commerce and Industry sa ngadong nahibuong sila ngano nga ang Senado maoy may palusot o mihibog legislated wage increase. Ngaunta ang kagamhanan kuno do nag-establishar man kuno og ahensya nga mo untay mo evaluate mo'y mangitag paagi o mo'y mutuon sa makaturungadon kuno nga increase ug do na magali increase nga ihatag. Well, ang ako nagipresentar karong buntag aron hisabtan nga mao kinay usa sa mga kahibudngan sa mga maingon nato sa mga employer, sa mga negosyante. Hinoon giklaro man ang ako sang nahibudngan nga naghisgot man ang Senado kung pananglitan mulusot man kini ila kuyugan man kini sa Kongreso, pero lagi ang akong gituhuan nga di gyud kini dili gyud kini maaprubahan tingali sa presidente kay ang mga kongresista mura nagtibi-timi, mura ang mga kongresista wa muuyo ni ini, mura ang mga kongresista dunay paghilig sa huna-huna og opinion sa mga employer, sa management nga murag makadaot nila. Pero ang ikabalak ang gisakyan og maayo sa presidente sa ECO si Luis Cortes nga matod pa niya ang ikanbalak aniya ang lagi ang mga gagmay, ang mga micro, small ug medium industries. Pero gikanta man, gihisgutan man ni sa mga senador
nga og mulusot magali kaning ilang 100 wage increase, legislated 100 increase nga ilang gipanday, ang mahitabo exempted ang mga micro, small ug medium industries. Ambot unsay mahitabo. Gani may pamahayag naman to kagahapon si Senador Pimentel nga matud pa niya maayo lang sa unta kuno og kining mga multimillionaire nato nga mga negosyante muhunong usa kuno pagpamalit og mga jet plane mupalit og mga rest houses nga tuwa sa gawas sa nasod ug unya ila usang igahin ang unsa may ilang ipamalit unta para sa luho dito sa gawas pagpamalit og mga eroplano mga jet plane nga ila sa unta siguro tagaan og gahin ang mga ilang mga trabahador aron sa bintawon makatilaw og maarang-arang nga pamuyo ug unya makasulbad sa ilang problema labi na gyud sa mga problema nga may kalabutan sa ilang mga anak nga nagtuon. Pagkanindot man sa pamahayag ni Senador Pimentel. Pero manghinaot lang kita nga kining tanan nga kay nilusot naman sibo sa ato nga nakuha nga balita ang milusot na sa third ug final reading ang increase nga legislated wage increase nga gipanday sa Senado. Manghinaot ta nga kadtong mga gidilian sa mga dagko nga mga negosyante masabot-sabutan og pananglitan bukuyog man ang Kongreso. Pero sa akong tanaw pamahayag nga ilang gipalusot kagahapon nga atong gihisgutan murag kadaghanan sa mga kongresista dili magyud pabor. Gani dunay tricks nga atong dadawat unsa magyud kay rason nga karon pa bang kuno mahitabo saba nga mo'y pagtuo ni sa presidente sa Cebu Chamber of Commerce and Industry si Mr. Ko nga ang Senado maog yoy nagpalusot og balaod nga tagaan og wage increase ang mga trabahador. Doon ay mitik so ingon tingali hapit na bangkod ang eleksyon para pugi points ba? Pugi point kuno. Tingali siya. Natural bagida kay kadag mo manggali nga moingon ta nga kadaghanan sa mga lihok karon sa atong mga kongresista o mga senador labi na gyud kadtong mga senador nga ang ilang termino matapos karon 2025 ug unya mudagan na sa re-election mangita mo sa sidag paagi nga ang ilangan magpabilin nga humot sa hula dili ang ilangan dili makalimtan ug magpabiling humot sa kasing-kasing sa mga pumipili. Mao magday importante pagayo. Okay, sige, manghinaot talanta. Saba nga mao'y panghinaot meaning pipila ka mga nag-text nato nga hinaot unta nga tungod ug alang kuno sa mga trabahador nato. Magkasabot kuno unta ang Senado ug ang Kongreso nga inyon ta makapalusot sa ang Kongreso og ilang kaugalingon nga wage increase 100 balaod ug unya makuha sa nato unta ang huna-huna og pagbati gyud ang pag-uyon makuha sa ang pag-uyon sa mga dagko nato nga mga negosyante kay mao man ay importante kay tinuoray pagkakuyaw kung simba ko mahitabo manaon niya magpasunod kini mga negosyante pangingon nga wa na lang mo deklarar na lang may bankruptcy kay diwa nay mahimo arte mo walhin nila mi sila ing nasod nga kanang dili magkalisod ang among sitwasyon munay nakapeligro pagkadaghan tigalay sa mga kaisunan tag Pilipino nga mga trabahador nga maapektuhan balikon ko akong balik-balikon tabagan atog ampo nga kanang tanan nga mga panagsungi ron ang mga panagsungi sa Kongreso ug Senado nga nagsugod sa People's Initiative manghinaota
nga hinay-hinay nga mahilot ni. O ako nagtuo nga wa gilaeng makahilot niini kundili ang atong presidente, si Presidente Bongbong Marcos. Kay og magsige kini, ug unya nagsige sa ning problema nato, nagsige ta og didautay, sige binumbahay, sige og kanang press conference kining pipila ka mga leader nato ug unya naglinabayay og mga pagsaway, mga atakihay ang kinsa man intaw magka-lison pagsabot ang mga marginalized kitang mga kabus in taong Pilipino. Unsao naman lang ug baka sigihon magsigi sila di anang ilang panagbangi ug unya way kasulbaran ang mga problema nga giatubang nining atong nasyon. Balikon ko ikaw nga dunay huna dunay inyong opinion nga buot ipadangat ipadangat lang na niining atong i-text na din hining atong tulumanon kay amo ginang atagaan og pagtagad ni Hitler. Okay, sige, wato nato no. Ang unsay resultado niini maabot magyud kaha nga moabot bagini sa lamesa ni presidente aron papirmahan kining balaod nga mag-increase og 100 para in town sa mga kaigsuonan tang mga trabahador sa mga kompanya sa mga private nga mga negosyo. Okay. Sunod nga tinagsip sa balita nga atong napunit karong adlaw, mao kining kuan na di ay parties man karon do nag-increase. Do na increase nga unsay nga nining presyo sa petrolyo. Ambot di lang kay ko magkasiguro basta kay kaping pesos kuno sa kaping pesos sa diesel, sa gasolina o sa kerosene. So ikaw nga naminaw kanako damo karon ni Hitler din hini atong tulumanon og pananglitan ikaw na lay pangutana og pila gyud pero pag andam-andam og kaniadto maura nay amount imudad-on puno-puno kay murag dunay increase gyud nga murag piso kaping piso o piso ba matag litro kaping piso matag litro. Okay, sugod kuno karong adlaw matod pa nining atong nakuha nga balita. Karon sunod nga atong hisgutan kini laging usa sa mga gi-question ni Senadora Amy Marcos mao kadtong kantidad nga pila ba kadto nga para unta gyud kuno nga ihinabang sa mga kaigsuonan ta nga mga kabus. Wa tay question ni ana daw kay angayan masagyod kadtong kaigsuonan nato nga mga nanginahanglan og tabang angayan gyud nga tabangan. Kagani makaingon sab ko nga si Amy kunwa pa sa tingali siya makakita nga angayan nga siya mutingog para og tungod sa administrasyon. Tingali di sa tingali siya bubuhat ni ana kay wa sa di sa tingali makaako si Amy Marcos kumo ka baguang ni Bongbong Marcos nga musabutahi sa administrasyon sa iyang igsuon. Mao nga kung doon na magani siya namatikdan ug doon naman siya napabanihua nasimputan indon tan lang nga kuan ba murag mahitungod sa gi-question daging nga kantidad nga gigamit nga gamiton dili nga para sa ayuda sa DSWD o uban pang ahensya sa atong kagamahanan unya gamiton sa lain tuyo no labi na sama ni adtong giingon nga ayuda lagi kuno para sa kadang ayuda para sa pinirmahay kadtong sa People's Initiative. Mao nga matud pa ni kanhi Senador Panfilo Lacson. Sibo sa balita nga atong nadawat karong buntag matud pa ni Senador Panfilo Lacson. Ang DSWD ang angayang manghatag og ayuda. Wow, kay tinuod no. Kay kung manghatag na galing ayuda ang mga pinili sa lungsod. Pero tingali
ah, ang mga ayuda nga ihatag sa mga munisipyo, probinsya ug syudad, di sab tingali nato mga babasol nga medyo bantayan kini sa mga local government officials. Ha? Kaya ang tingali ang mga national officials, ang mga dagko, ang mga leader tingali, mo intra na gali ni ining pagpanghatag sa ayuda, murag mataw na ang atong pagduda nga unsa bagyo ka. Nga nung ni intra man ni siya pag-distribute sa ayuda. Kay matod pa ni kanhi Senador Pampilo Lacson, ang DSWD, abaoy angay nga lang nga manghatag kunog ayuda. Unya pangitaon taragutong kadiyot kayo. Ang katong kantidad nga giingon nga unsingan ining gi-question ni Amy. Hain ra ba to? Mura man to og pila ba gito'y amount niya to dako man to amount ang gi-question ni Amy. Kay lagi mura kuno gi-insert sibo sa balita, mura gisukip lang kuno. Mura bag wa kuno to gani mitubag sa mga kongresista. Naunsa mo nga tan-awa kuno ning record hasta mong mga senador may pirma man. Pero ambot og kinsay nagsultis tinuod. Wa sad ko magtuo nga si Amy nga may buha si Senadora Amy Marcos nga mahimo ni ining expose nga buot niya dauton ang administrasyon. Buot la niya tingaling panalipdan nga kanang kwarta nga ayuda dili gamiton sa pamulitika kay kana para sa hinabang sa mga pobre natong kaigsudag mga Pilipino. Okay. Din ato nang paaboto, no? Ungon niya, ni ana, ang giisgutan nato kaganina, nga ang Department of Migrant Workers, nga giigon nga matod pas balita, magpada kuno ang sa ato pa ang Department of Migrant Workers magpada kuno og mga seasonal workers sa South Korea. Ug unya ang guidelines niini kuno ipagawas sunod semana. Sa ato pa ikaw nga naminaw kanamo karon dinhin ining atong tulumanon panginlabot. Kung eksperensyado ka sa mga trabaho dito sa gawas ug unya interesado ka nga buadto sa South Korea, maayo tingali nga mangutana ka sa Department of Labor o di manggali mangutana ka diha sa unsa ining Department of Migrant Workers sa opisina o unsa bay mga kinahanglanon o ikaw interesado nga mo trabaho dito sa South Korea. Ug unya mas maayo to ang mangutana ka. Unsa bay gikinahanglan? Unya unsa bay guidelines? Kay ikaw kay nasayon ba sab gyud ta nga ang maarang-arang magyud ang sweldo didto sa gawas. Sibo sa nakuha nato nga mga impormasyon sa gikan niadto mga unsingan ini natong ang atong mga OFWs nga dito ang magtrabaho sa gawas, maarang-arang magyud kay kadtong mga OFWs nga ang ilang mga agi dito sa gawas gigamit sab sa gipadad-an dinhi sa Pilipinas ni Asinso magyud nakapaayo sa ilang balay, nakanegosyo ug unya medyo makita nato nga medyo nihayay ang ilang pagpuyo nganuman kay maarang-arang ang ilang sweldo dito sa gawas. Mao man gani nga ikaw balikon ko kung nag-interes ka mo trabaho, seasonal workers ka. Muna pero wa sa ko di kay ko maka-explicar og unsa nga seasonal workers kining giingon nga ipada ngadto sa South Korea. Unsa nga trabaho, unsa nga seasonal workers ang ipada dito. Ug unya unsay guideline, unya mga requirements. Mas maayo tingali nga balikon ko magpangutan nata sa Department of Migrant Workers nga opisina o di ba magpangutan na sa Department of Labor kay sayon ko nga
doon na sa sila'y kasayuran mahitungod dining giingon nga lagi trabahador nga ipada ko nanginahanglan ang South Korea o mga seasonal workers. Unya, higala, usas sa mga akong gituhuan nga medyo nakaamong niining dili pa nagsabot sa mga kongresista o sa mga senador. Mao kadto numero 1 kadtong People's Initiative. O unya kadto ng Chacha nga gusto nila sa mga senador kongresista nga madali, pero ang ubang sa mga senador gusto kung doon na manggali kuno'y Chacha kana nga unya ang plebisito adto himua uban kuyog sa idungan sa eleksyon sa 2025 aron kuno maminus-minus ang gasto ug unya ato sa ditaw madaginot kuno ang pundo sa nasod. Pero kadaghanan kun sa mga kongresista mura bag nagdali ambot og unsa may rason. Kadaghanan tingali nila mo ina sa ang termino ug unya doon na sad sila nga tingali plano nga mudagan sad og taas-taas nga posisyon. Mao nga manghinaot nga kining tanan nga mga kabangian makapangitaan gyud og sulban. Ni ay usa ka kulom nga dugay-dugay na ni na ako unta nga hisgutan din hini atong tulumanon. Ni adto pa ning Pebrero gawas sa Pebrero 13 nga napatik sa Priman. Sinuwat di sa kulom ni Leo Lastimosa sa iyang kulong sa Arangkada. Nga medyo nakapa-interes ni nako kay ang uluhan ni ining iyang kulong ang uluhan ni ini matud pa niya litag sa Chacha. Unsa ba ning litag? Kay kini litag sa mga langgam para man ni makadakop ang makadakop ta langgam magbutang taglitag. Unya kining sinuwat ni Leo Lastimosa sa Dipreman giuluhan niya og litag sa Chacha. Ako gitan-aw ba sa diyang ako kining gisunod ug ako gibasa murag nakaingon ko nga mas maayo sa tingali ni nga atong pasawan sa atong mga kaigsuunan nga tigpaminaw. Matod pa niya kon matod pa niya dire ni Leo Lastimosa. Kung may uwaw silang Presidente Ferdinand Marcos Jr., iyang igagaw si House Speaker Martin Romualdez. Excuse me. Inom tagtubig partilar gini. Pastilan gining smoker's cup. Pagkadugay na nakong nibiya sa sigarilyo. Bata-bata pa ko pero ang nicotine dili gid ay mawa, no? Mao nga kadtong mga wa pa makasugod pag panigarilyo, paglikay-likay usa mo. Ayaw na pagkuyog kay kaniadto tugod mapugos mo yung pagsigarilyo. Ako ug ang akong technician sa kay ang akong trabaho sa Radio Man. Unya kami randuha ang module TV alas 5 sa buntag. Ug unya ang kalingawan namo sigarilyo ra yung kape. Mag-atbang mi lain ang booth sa technician laisan ang sa announcer. Sa lato ng pagkasulti, mao to'y naka-rason nga nung nasod tan ining panigarilyo. Nahala. Balik tan ining atong gihisgutan, no? Matud pa kini dili di ako lagi ako lang ning gipasawan kay buot sab nako nga makikuan ba makapurma sad mo og unsay inyong opinion og una-una niini nga balikon ko
sinuwat ni Leo Lestimosa sa iyang kulom sa Arangkada. Ang uluhan ni ini litag sa tsatsa. Matod pa niya, kung may uwaw silang Presidente Bongbong Marcos Jr. o igagaw si Speaker Martin Romualdez ug ang ilang aliado nga si Senate President Mig Zubiri, angay sila nga muhunong dayon sa ilang karakara nga kampanya sa charter change tsatsa ug mangayo og pasaylo sa katawhan. Kini human mapamatud-an ni human kini human ko kini kuno human napamatud-an ni retiradong Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio nga wa sila kahibaw sa ilang gipanulti nga ang pag-usab lang sa 1987 konstitusyon ang makapalambo sa nasudnong ekonomiya kay makadani sa langyaw nga mga negosyante pagbubu sa ilang puhunan sa atong nasod. Balikon ko ato ning hilayon. Kini human mapamatud-an nga kini human napamatud-an ni retiradong Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio nga wa silang kahibaw sa ilang ipanulti. Pastilan ho. Pagkaisog sa ini ni Leo Lestimosa nga maingon nga si Presidente Marcos, si Speaker Martin Romualdez o si Senate President Mig Zubiri wa kahibaw sa ilang ipanulti nga ang pag-usab lang sa 1987 konstitusyon ang makapalambo sa nasudnong ekonomiya kay makadani sa langyaw nga mga negosyante pagbubu sa ilang puhunan sa atong nasod. Matod pa niya, dugang niyang gisuwat. Sayang pag-atubang sa tsatsa public hearing sa Senado kagahapon, si Carpio may pahinumdum sa mga senador. Mao ni, gitugutan na sa nangaging nga administrasyon ang mga langyaw nga sa pagpanag-iya og 100% sa mga planta sa kuryente nga nagamit og coal, oil ug gas. Sa ato pa ay katong ingon nila nga wa tuguti ang mga langyaw dili di ay tinuod kay matud pa ni Carpio gitugutan na sa nangaging nga mga administrasyon ang mga langyaw pagpanag-iya og 100% nga mga planta sa kuryente nga nagamit sa coal, oil ug gas. Gitugutan na sa Korte Suprema ang pagpanag-iya og mga langyaw sa 100% nga hydropower plant o gitugutan sa Administrasyong Marcos sukad sa 2022 pinaagi sa Department of Justice o Department of Energy ang pagpanag-iya sa mga langyaw og 100% nga geothermal, solar ug wind power plant. Sa ato pa kana deng ingon nila nga kuan ra inyon ta 60 or 40% ra ang mapanag-iya sa mga langyaw nga maoy nakapa islag kuno niining pipila ka mga negosyante dili day tinuod kay og kini giingon ni Associate Justice Carpio retired Associate Justice Antonio Carpio nga gitugutan na sa nangaging nga mga administrasyon ang mga langyaw pagpanag-iya og 100% sa mga planta sa kuryente nga nagamit og coal, oil ug gas. Gitugutan na sa Korte Suprema pagpanag-iya sa mga langyaw og 100% nga hydropower plant o gani si Presidente Marcos na matud pa gitugutan sa Administrasyong Marcos sukad sa 2022 pinaagi sa Department of Justice o Department of Energy ang pagpanag-iya sa mga langyaw og 100% nga geothermal, solar ug wind power plants. Ug unya matud pa sa ato pa bakak ang kinakusgang argumento nilang Marcos, Romualdez ug Zubiri ug mga kaubanan pag-usab sa konstitusyon. Sakto si Carpio nga ang Pilipinas maoy labing luag og mga balaod
sa foreign investment dili lang sa Southeast Asia kung dili sa tibuok Asia. Ispo ko mo day na nga matod pa baka kuno ang kinakusgang argumento nila ni Marcos Romualdez Subiri ug kaubanan pag-usab sa konstitusyon. Sakto si Carpio nga ang Pilipinas mao'y labing luwag og mga balaod sa foreign investment dili lang sa Southeast Asia kundi sa tibuok Asia. Ug unya malatod pa niya dili makaguryo-guryo silang Subiri, Romualdez o mga senador o mga kongresista kung sila'y mag-abli sa ekonomiya ngadto mag-abli sa ekonomiya ngadto sa 100% nga pagpanag-iya sa mga langyaw pinaagi sa kausaban sa Public Service Act o sa Retail Trade Liberalization Act. Ani akong dili nagkabali-bali na. Balikon ko ha. Dili makabatod pa kini nga paragraph. Dili makaguryo-guryo silang Subiri, Romualdez ug mga senador ug mga kongresista kay sila'y nag-abli sa ekonomiya ngadto sa 100% kapag panag-iya sa mga langyaw pinaagi sa pag-usab sa kausaban sa Public Service Act ug sa Retail Trade Liberalization Act. Sa ato nausab na di ay ang gitagaan na di ay makapanag-iya na ang mga langyaw kay isa pag pinaagi og 100% pinaagi sa pag-usab sa Public Service Act o sa Trade Liberalization Act. Matod pa, salamat sa kamatinud-anaw ni Carpio na bantang nga ang tinuon nga tuyo sa Administrasyong Marcos sa pagpamugos sa tsatsa ang pagdugway sa ilang termino o pagpalapad sa ilang gahom. Dunay sukaranan ang mga kahadlok nga pantalya ra ang pasalig sa economic provision nga ray ipaubos sa tsatsa. Doon ako na kay kung mulingkod na ang Kongreso isip kung Constitutional Assembly wa na'y makapugong sa administrasyon pagpayuhot sa bisan unsang kausaban sa ilang mahuna-unaan. Apil na ang pag-usab sa sistema sa gobyerno ug simbako layo rato tabokon og pito ka laon pagkansilar sa umaabot nga eleksyon. Hastila no. Kaisog ni Leo Lastimosa kay matod pa niya ni ining iyang katapusang para po nga gisuwat kay kon mulingkod na sa Kongreso isip Constituent Assembly wa nay makapugong sa administrasyon pagpayuhot sa bisan unsang kausaban nga ilang mahuna-unaan apil na ang pag-usab sa sistema sa gobyerno og simbako layo rato tabokon og pito ka laon pagkansilar sa umaabot nga eleksyon. Hapit para mag-eleksyon sunod tuig. So mao kana ako ning hisgutan dinhi ako yung gibasa kining sinuwat ni Leo Lastimosa siyang arangkada og kay ang rason lagi kuno matud pa nga kinahanglan nga dunay kausaban sa economic provision sa atong batakang balaod aron nga musuod ang mga langyaw. Og unya mas maayo nga makabati sa unta ta sa baruganan nila ni di na lang sa presidente. Ang ato na lang si Speaker Martin Romualdez o si Senate President Subiri o ang pipila ka mga senador. Unsa ba katinuod nga wa naman di ay bukas naman gihatag naman sa mga langyaw ang pagpanag-iya og 100% sa pagpanag-iya og planta sa kuryente nga magamit og coal, oil o gas. Gitugutan na sab kuno sa Korte Suprema ang mga langyaw pagpanag-iya og 100% sa hydropower plant. O niya sa panahon nga ni karuna ni Presidente Bongbong Marcos sa sukad adto 2022 pinaagi sa Department of Justice and Department of Energy gitugutan na pagpanag-iya ang mga langyaw og 100% sa geothermal, solar o wind power plant. Unsa pa man kahatuon ang buot nga ihatag sa atong mga senador o sa mga kongresista ngadto sa mga langyaw
nga tagaan og 100% ang mga langyaw nga magapanagiya og butang. Panangiyutang para nako, I will always maintain my stand akong baruganan nga ug mahimo dili in taon tugutan ang mga langyaw nga pagpanagiya og sibo sa ilang tuyo lang ug kayutaan din sa atong nasod. Ato gisad limitahan kay tingalig mo abot nga tungod kay mga multimillionaire sila ma-squatter na inuunta nining atong nasod. So higala hinaot unta nga kining atong paghisgot-hisgot karong buntaga nining atong sa mga isyu nga angayan nga ato tambayayungan, angayan nga atong tagaan sa atong pagtagad og dili unta ta magpakahilom lang, kinahanglang mutingog ta, kinahanglan nga musalmot yun ta sa mga kalihukan nga angayan nga atong ipabati sad ang atong pinubre nga huna-huna. Mao manggali nga kining atong tulumanon nga gibugna ni kining atong pangidabot nga gibugna pinaagi sa Lungsuranon Radio ang atong tuyo nga ang atong mga hisgutan dinhi mulatay sa imbudo ug di ba sa sandayong nining atong tulumanon nga makaabot ang iyang dagayday ngadto sa pandungog sa mga kaigsuonan ta nga mga pinili sa lungsod. Hinaot unta nga ila makabati sad sila nga mao kini ang baruganan sa mga yanong lungsuranon. Wa naman tay panahon hinaot ugma sa mantak na ni mao gyapon istasyon inyo gihapon kaming ubanan si Hitler ining atong tulumanon og sangan sa station manager si Doren Wingke Pipito og ni Engineer Buyet. Salamat kayo balik ko namo nga sa pipila nato ka mga kaigsuonan nga nagbiyo kanunay nining atong tulumanon ug unya wa say pagpanagana pagpadangat sa ilang mga opinyon ug una-una pinagi sa tik. Salamat kayo ninyo. Og amo paabuton ang dugang paunya ninyong pag-apil-apil, pagsalbot sa mga pagpinagi sa pagpadangat sa inyong una-una sa nagkalain-laing isyu nga among hisgutan dinhi nining atong tulumanon. Sa pagkakaron, salamat og hinaot nga si Batala magauban kanato kanunay. Good morning. Yes, good morning Sir Yuchi o good morning mga kalungsuranon. Magpasalamat usab kami karon sa mga nag-view o nag-like sa ato live stream. Ngadto kang Jenry Maravilis, kang Batang Pasay, kang Lanix Lumba, kang Mirasol Puso Nimenso, kang Gilya Borsana Okan, kang Jokim Sakay, kang Glenn Pakalya, kang Robbie Shoes, kang Chirel Dumagsa, kang Armito Paloma, kang Chirian Kudog, Carsoniti, kang Ana Luna, kang Giralen Poblete, kang Janry Pilayo, kang Edwin Codelia, kang Bobby Talam Alikaya, kang Joel Rosal, kang Lani Torco, kang Christopher Kaya Rubaro, ug kang Jima Sinisa. Mayong buntag ug daghang salamat. Okay, salamat kayo sa tanan nga nagbiyo kanato karon. Gani di ay pipila ka mga text nga atong nadawat nga ato nya ning anam-anamon sa paghisgot dinhi pag-atiman dinhi sa atong tulumanon. Og unya ako sang hangyoon ang pipila nato ka mga kaigsuonan nga ayaw lang tanian ang mga personal lagi pasaylo mga mig pasaylo ang management nga kanang mga text nga medyo personal og unya grabe na kaayo paghisgot sa politika dili taniana no. Ang ato lang ang inyo lang opinion di man tadautan nga mo di pandautan para namo saba nga wa say magkapugong namo dinhi ning atong tulumanon nga muhisgot ta sa mga makita nato obserbahan nato nga angayan nga atong panginlabutan sama pananglitan ni anang giingon lagi nga medyo dura day pipila kuno ka mga munisipyo siyudad nining atong rehiyon 8 nga murag ang mga negosyante mura ba gipiit na kay sila na ang taga licensing division maunay magbuot og pilay isulti kada bang sa matag tuig
iningadto nimo kay bukuha ka sa ibang mayor's permit, increase yun ang sales, increase yun ang agi. Kana bang pirmin taas, pastilan. May mano. Og mga hinigtan nimo ng mga pumapalit, nga imo nang maanam-anam pagbira matag adlaw. Wa man tay kasi kalabutan parehas ga niini gihapon mga pidikap. Dili an sa tanan dunay mga nagbiyahe nga mga tricycle nga dibuinas kaniya ng adlaw. Nga inig kanaog sa usa ka pasahero, igo lang kang makadagan og gamay na ano sa imo sakay. Pero doon na say panahon yun nga abot gali kanimo ang medyo kadimala sab nga birang pila hapit na mo oras nimo dagadagan wa gyud ka masaki. Ug unya mao na parehas na sa negosyo. Sa kadaghan sa mga negosyante nga mga tindahan na agi usahay nga kanabang maoy baduol yun ni anang adlaw. Sa laktod ng pagkasulti, depende na sa swerte ni anang adlaw. O gani, doon ay may text pa nako diri nga nadawat nga ngano man kuno nga ang mga building diha nato nga gipaabangan sa syudad minus man kumparar sa mga private nga mga building nga nagpaabang. Ang rason maingon niya na dugay-dugay man ko sa konseho nga ang kanagong mga building nga gituko diha sa merkado kanang mga store nga giputang diha ang 50% niya na public service. Nga sa ato pa kung ang sa private nga pagabang ingno nato nga 10,000 diha sa atong syudad sa public building nato sa gobyerno nga mga store 5,000 inyong takatunga lang 5,000 nga naman tungod kay di man na negosyo kanang gipaabang kanang rental gidawat sa syudad gikan ni anang mga pwesto diha sa atong merkado ang tuyo ra di ana nga ikabalik na magamit na para ipa-repair og dunay maguba dili na negosyo dili parehas sa mga private nga mga paabangan nga ilag yung gikwenta nga muang gyud do na ganansya diha sa ato igo lang sa syudad igo lang nga ang magasto kuwang pagali usahay pagpa-repair sa ato pa 50% di ana public service serbisyo publiko nahala ang tunugma sa samantakla di ba og yapong istasyon kini yung higala si Pipito moingon salamat og sa hinaot nga si Batala magauban kanato kanunay. Good morning.